May adlaw mga bata, karon magtuon na usab kita sa atong asignatura nga mathematics. Ang atong pagatunan karon kay pagtandi sa wigo o set gamit ang pulungan nga labing daghan, jutay ra, ug susama ang kadaghanon. Sa Mathematics 1 Quarter 1 Module 4. Sige, mga bata ato ng sulayan. Karon adunay mga wigo o pundok sa mga butang nga anaa dinhi sa A. Mao kini ang naa sa A. Ug mausab kini ang naa sa B. Ang atong pagabuhaton, itandi ang wigo sa set A ngadto sa set B. Isulat sa linya kung labing daghan, jutay ra o susama ang kadaghanon. Sige ato nang buhaton ang atong mga pagtandi. Unang itandi nato kay mao kini ang bola itandi ngadto sa mga manika. Sige daw atong ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima. Aduna kitay 5 ka bola. Atong ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima. Aduna usab kitay 5 ka mga manika. Kung atong itandi ang bola sa manika, ang saktong pulungan nga atong itubag kay 5 ka bola, 5 ka manika. O, sige daw, unsa man ang saktong tubag? Ang tubag, susama ang kadaghanon. Unsa man ang buot sa susama ang kadaghanon? Parehas ang kadaghanon. Kung kini 5 usab kini. Busa parehas ang kadaghanon. Mao nga ang atong tubag susama ang kadaghanon. Sige, ang ikaduha atong ipon. Usa, duha, tulo. Aduna kitay tulo ka langgam. Atong itandi ngadto sa mga manok. Ipon nato ang manok. Usa, duha. Adunay duha ka manok. Itandi nato ang langgam ngadto sa manok. Moingon kita, labing daghan ang mga langgam kaysa manok. Labing daghan ang langgam kaysa manok. Usa mo yan kita, labing daghan. Nganong labing daghan man? Kay labaw siya, no? Kung atong tanawon, mas daghan gayud ang langgam kung atong itandi sa mga manok. Sige, ikatulo. Atong ipon. Usa, duha, tulo, upat, 5. 5 ka mga balte. Usa, duha, tulo, upat, 5, unom. Unom ka mga putasa. Unsa man ang saktong tubag? Jutay ra. Moingon kita nga ang mga balde jutay ra kaysa mga tasa. Ngano man? Kay 5 lang nya din kini unom. Jutay ra ang atong balde kaysa ato ang mag. Sunod nga mga numero. Atong itandi ang carrots ngadto sa mga mansanas. Atong nang ipon. Usa, duha, tulo, upat, 5, unom. Unom ka mga carrots. Usa, duha, tulo, upat, 5, unom, 7, 8 ka mga mansanas. Kung itandi ang carrots ngadto sa mansanas, suwingon kita, jutay ra. Jutay ra ang carrots kaysa mansanas.
Nganong jutay raman ang carrots? Tungod kay unom lang ang carrots, ang mansanas 8. Jutay ra. Sige, ikalima. Atong ipon ang mga bata ug ato kining itandi nga rin sa mga lollipop. Iapon nato. 1, 2, 3. 3 ka mga bata. Ihapon nato pila ka lollipop. 1, 2, 3. Aduna kitay 3 ka lollipop. Usa mingon kita nga 3 ka mga bata, 3 ka mga lollipop. Ang tubag, susama kadaghanon ang bata ngadto sa mga lollipop. Susama ang kadaghanon sa mga bata ngadto sa lollipop. So nasabtan na nato karon ang mga pagtandi gamit ang pulong nga labing daghan, jutay ra ug susama ang kadaghanon. Kung mayon kitag labing daghan, mas daghan ang ania sa wala nga bahin ngadto sa tuo nga bahin. Kung mayon kita nga jutay ra, mas jutay o gamay lang ang ihap sa mga butang nga ania sa wala ngadto sa tuo nga mga butang. Ug mayon kita og susama ang kadaghanon kun ang butang nga naa sa wala nga bahin ug naa sa tuo nga bahin parehas ang kadaghanon. Sige, karon ato nang tun-an. Ang pagtandi sa wigo gamit ang mga pulungan nga labing daghan, jutay ra ug susama ang kadaghanon. Okay, karon managhigala sila Elisha, Boboy, Mateo ug Leia. Aduna sila'y dulaan nga mga holen. Si Elisha adunay 7 ka mga holen. Si Boboy adunay 10 ka holen. Si Mateo adunay 10 ug si Leia adunay 12 ka holen. Kung atong ipakita ang ilang mga holen, mao kini. Mao kini ang mga holen sa managhigala. Si Elisha adunay 7 ka mga holen. Okay, makita nato ang holen ni Elisha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kang Buboy adunay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pareho sila ni Mateo 10. Ug kang Leia mas labaw kini og 2 tungod kay 12 ang maong holen ni Leia. Karon atong itandi. Kung itandi nato ang 4 ka wigo, moingon kita ang holen ni Elisha, jutay ra. Jutay ra sa holen ni Buboy. Makita nato kini jutay ra ang holen ni Elisha, itandi nato kang Buboy. Sa pa ang atong masulti, ang holen ni Buboy susama kadaghanon sa holen ni Mateo. Nakita ninyo, parehas kadaghanon. Okay. Sa pagayod ang atong masulti, ang holen ni Leia ang labing daghan sa mga holen nga naa dinhi. Ang holen ni Leia labing daghan sa holen ni Elisha. Labing daghan. Kita ninyo kung kini ang kang Elisha, mas labing daghan gayud ang kang Leia. Moingon kita ang holen ni Leia labing daghan sa holen ni Elisha. Busa sa pagtandi, angayan gayud nga gamiton nato ang mga pulungan nga labing daghan, jutay ra ug susama kadaghanon.
nasabtan na nato kini mga bata nga kung labing daghan gayud ang mga butang nga ana sa wala nga bahin o ang unang mga butang o pundok mas daghan. Okay. Kung moyon kita nga Jutayra, moyon kita nga ang unang pundok nga atong gitandi ngadto sa usa ka pundok gamay ra. O Jutayra ang ihap. Ug moingon usab kita nga susama kadaghanon. Susama ang kadaghanon kung parehas ang ihap sa matag pundok nga atong gitandi. Sige karon kay nasabtan naman nato mga bata ato kining itandi. Itandi ang mga wigo sa set A ngadto sa set B. Isulat sa linya ang letrang A kun labing daghan, letrang B kun Jutayra o letrang C kun susama kadaghanon. Sige ato nang sugdan. Sige. Number 1, unang bilang. Sige daw atong iphon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Timan nga 7 ang naa dinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, unsa ang saktong tubag? Kung labing daghan, Jutayra, o susama ang kadaghan. Sige, atong iphon ang ikaduha ug itandi nga ri sa B. Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yapon usab nato dinhi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Timan sige. Butangin ninyong answer ang inyong mga module. Aron, masubaybayan ninyo ang atong mga buluhaton. Sige. Ikatulo, atong iphon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Timan nga unom kini. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang mga bituon nga ana dinhi. Sige, butangi kini og saktong tubag. Okay, ikaupat. Tabangi ko ninyo sa paghihap aron mahatag ninyo ang saktong tubag. Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Timan nga unom kini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Timan nga 8. Unom ug 8. Ikalima. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Hain man o unsa man ang saktong tubag. Labing daghan, Jutayra o parehas kadaghanon. Sunod nga mga buluhaton. Magbansay pa kita mga bata, no? Itandi ang wigo sa set A ngadto sa set B. Isulat sa linya ang A kun labing daghan, letrang B kun Jutayra o letrang C kun susama ang kadaghanon. Sige mga bata, ato nang iphon. 1, 2. Pila man kakalo ang naa sa A? 1, 2, 3, 4. Pila man kakalo ang naa sa B? Karon atong itandi. Timani nga ang unang pundok duha lang ug kini 4. Hain karon ang saktong tubag. Labing daghan, B Jutayra, C susama kadaghanon. Hain man ang saktong tubag. Ikaduha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adunay 8 ka bituon nga anaa sa set A. 1, 2, 3, 4. Adunay 4 ka mga bituon ang naa sa set B. Karon ato na
Ayaw. Sunod. Ikatulo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Hain ang unsa man ang saktong tubag o saktong pulungan nga atong ibutang dinhi. Ikaupat. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Sige mga bata. Huna-huna ang kinipag-ayo kung unsa gayud ang saktong tubag. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Usa, duha, tulo, upat. Unsa man ang saktong tubag. Okay, sige mga bata. Matubag kita sa sunod nga buluhat. Okay, sa atong nakatunan na, sa atong mga buluhaton, nakatunan nato dinhi nga mao kini ang angayan natong hinumduman mga bata. Sa pagtandi sa mga butang, kinahanglan nga ipon o ihapon gayud ang mga butangan na sulod sa wigo. Ipon ang sulod sa matag wigo o set pundok aron matandi kini og sakto. Kay kung dili nato kini ipon, magpataka lang kita, dili nato makuha ang saktong tubag. Busa angayan gayud nga atong ihapon ang matag sulod sa usa ka pundok o wigo o set. Ikaduha. Unsa ang ikaduha natong angayan hinumduman? Gamiton nato ang pulungan nga labing daghan kun ang usa ka wigo labaw ang ihap kaysa gitandi nga wigo. Nasabtan nato nga kung ang ihap sa unang pundok o gitandi kini nato sa ikaduhang pundok, mas labaw kini mo tubag o ang pulungan nga atong gamiton labing daghan. Sa pa, gamiton nato ang pulungan nga jutay ra. Unsay angayan natong timan-an aron masulti nato o matubag nato ang pulungan nga jutay ra. Kun ang usa ka wigo, ang unang wigo mas jutay o ang ihap niini o gamay lang ang ihap niini kaysa gitandi nga wigo. O set pundok. Ikaupat, unsa man ang angay natong hinumduman, gamiton nato ang pulungan nga susama ang kadaghanon kun ang usa ka wigo o set, ang duha ka wigo nga atong gitandi parehas ang ihap o kadaghanon niini. Kung parehas gani ang ihap, wala na lain nga tubag kundi susama kadaghanon. Okay, karon sa pagtandi sa wigo, unahon nato kay nakatunan naman nato ang atong mga pagtulunan pinaagi sa pagbuhat nato sa mga buluhaton. Karon ato nang susihon. Okay, isulat sa linya ang labing daghan jutay ra o susama kadaghanon sa linya. Okay, karon hatagan ko kamo og panahon nga inyo kining ipon. Sige, sugdan nato. Unsa man ang saktong tubag? Labing daghan, jutay ra, o susama kadaghanon? Ikaduha. Unsa man ang saktong tubag? Labing daghan, jutay ra, o susama kadaghanon?
Ikatulo, atong iphon. Iphan ninyo mga bata, kinahanglan subayon ninyo kung asa nagtudlo ang butang nga akong gigamit. Sige. Unsay saktong tubag din labing daghan, jutay ra, susama kadaghanon. Ikaupat, ipha ang maong mga butang sa wigo. Unsa ang saktong tubag? Ikalima, ipon nato ang mga pundok sa kasing-kasing. Unsa ang saktong tubag? Okay, sa atong mga gibuhat nga mga buluhaton, nahinumduman o kinahanglan gayud natong hinumduman. Sa makausap pa, hinumduman gayud ninyo ang mga butang nga gisulti dinhi. Sa pagtandi sa mga butang, kinahanglan nga ihapon sulod sa matag wigo o set aron matandi kini og sakto. Ikaduha, gamiton ang pulong nga labing daghan kun ang unang pundok o set labaw ang ihap o daghan kini kaysa ikaduha nga pundo nga atong gitandi. Ikatulo, gamiton nato ang pulong nga jutay ra kun gamay lang ang unang pundok, gamay lang ang ihap sa unang pundok ngadto sa ikaduhang pundok. Ug kaupat, gamiton nato ang pulungan nga susama kadaghanon kun nakita nato ang mga pundok parehas lang kini ang kadaghanon o ihap ni. Okay, sige karon ato nang ihatag ang saktong tubag. Ang tubag sa unang bilang kay susama kadaghanon. Kay susama man kadaghanon ang saktong tubag letrang C. Nganong susama man kadaghanon ang tubag? Tungod kay adunay 7 ka ice pop sticks o 7 usab ka popsicle sticks. Okay, dinhi adunay 6 ka mga bulak ug adunay 6 ang tubag susama ang kadaghanon. Tungod kay parehas man ang ihap sa matag pundok. Okay, dinhi ikatulo, unsa man ang saktong tubag? Aduna kitay 6, adunay 5, ang tubag labing daghan. Busa ang tubag dinhi letrang A kay labing daghan man ngano 6 labaw kini usa kaysa bituon nga naa dinhi. Ikaupat, aduna kitay 6 ka mga pikas nga bulan ug dinhi usab aduna kitay 8. Ang saktong tubag jutay ra ang unang pundok o set ngadto sa ikaduha, no? Jutay ra, gamay lang ang ihap kun atong itandi dinhi. Busa ang saktong tubag kay letrang B. Ikalima, 2 ug 4. Ang saktong tubag jutay ra. Letrang B ang atong saktong tubag kay jutay ra. Karon sa magbansay pa kita ang saktong tubag dinhi usa 2 ka kalo, 4 ka kalo dinhi sa B. Ang saktong tubag jutay ra. Tungod kay jutay ra man ang ihap kumpara nato sa ikaduha nga ang unang pundok jutay ra ngadto sa ikaduhang pundok. Dinhi aduna kitay 8 ug 4. Ang saktong tubag labing daghan ang unang pundok ngadto sa ikaduhang pundok. Bantayan ang unang pundok ha.
Okay, aduna kita'y unom ka dahon. Ang tubag susama kadaghanon, letrang C. Aduna kita'y unom kalapis ug unom kalapis, ang saktong tubag susama ang kadaghanon, letrang C. Ug ang ikalima kay labing daghan o letrang A. Iki, sa susiyon nato ang saktong tubag, kamo ang naghihap ni kaganina, ang saktong tubag labing daghan. Labing daghan ang unang pundok ngadto sa ikaduhang pundok. Okay, dinhi ang saktong tubag susama kadaghanon. Okay, nganong susama man kay parehas ang ihap sa duha ka. Okay, karon ato nang ihatag ang saktong tubag. Jutay ra ang unang pundok ug atong itandi sa ikaduhang pundok. Busa kung mayon kita nga jutay ra ang unang pundok, gamay ra ang ihap. Kay dinhi 8 pare as-os susama ang kadaghanon. Dinhi 4 ug dinhi usab siyam ang saktong tubag. Jutay ra ang bantayan ninyo ang unang pundok kung ikumpara din na. Sige. Okay. Nakatuna na nato mga bata ang paggamit og mga pulungan nga labing daghan, jutay ra og susama kadaghanon. Hinaot unta mga bata nga ang inyong nakatunan dili na ninyo kini makakalimtan nganuman tungod kay ang maong mga pulungan maggamit ninyo kini sa sunod nga mga pagtulunan. Usa hangtod sa sunod natong mga pagtulunan, magkita-kita na usab kita sa sunod nga pagtulunan.